There is a light that burns in the darkness. There is a hope that washes the fear away. There is a peace that settles around us. It is your love that sets our hearts ablaze. There is a light that burns in the darkness. There is a hope that washes the fear away. There is a peace that settles around us. Oh, it is your love that sets our hearts ablaze. Father, we're on our knees with every heartbeat. We bring you this offering. Lord, come and fill this space. Father, we're crying out. Spirit, we need you now. Glorious love surrounds us. Lord, come and fill this space. There is a King that reigns in victory. There is a mercy strong enough to save. We feel it rising up from the ashes. Yeah, there is a love that overcame the grave. There is a love that overcame the grave. Father, we're on our knees with every heartbeat. We bring you this offering. Lord, come and fill this space. Father, we're crying out. Spirit, we need you now. Glorious love surrounds us. Lord, come and fill this space. Oh, Lord, come and fill this space. Oh, Jesus. In our worship, you, our worship, you, our worship, you always. In our worship, you, our worship, you, our worship, you always. In our worship, you, our worship, you, our worship, you always. In our worship, you, our worship, you, our worship, you always. Father, we're on our knees with every heartbeat. We bring you this offering. Lord, come and fill this space. Father, we're crying out. Spirit, we need you now. Glorious love surrounds. And I will worship you. I will worship you. I will worship you always, always, always. And I will worship you. I will worship
always. And I will worship you, I will worship you, I will worship you always. Maayong adlaw sa tanan ako mga kaigsunan sa inyong pagpadayon sa pagsunod nining atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang ako mga pagampo nga naa kamo sa maayong kahimtang karon nga bisan sa atong bag-o or gitawag natong new normal nga kita makapadayon gayod bisan sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa atong pagpadayon sa gipadayag, magampo ta. Amahan nga langit nun, dako ang among pagpasalamat sa paghatag nimo kanamog kusugog panahon aron nga makapadayon kami sa pagtuon sa imong pulong. Nagampo ako nga sa among pagtan-aw karon pagbalik sa gipadayag nga ang imong balang espiritu mo'y magpadayag sa kamatuoran ug nga nakahibalo kami Ginoo nga hapit na ang imong pagbalik apan ang una nga panghitabo mao nga imong sakgawon ang imong tanang mga kanakan sa dili pa magsugod ang kalisod. Tumang kalisod sa 7 ka tuig nga si Antikristo magdumala sa tibuok kalibutan. Lord, salamat sa imong presensya karong buntaga o kining tanan namong giampo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So karon atong padayon ang pagtuon nato sa pulong sa Ginoo. Ako lang balikan sa makadiyot sa Gipadayag kapitulo 7. Sa miaging Domingo, ang atong gisgutan, kabahin man kini sa nga adunay pag-undang sa pag-uros sa hangin sa tibuok kalibutan. Sa atong nasabtan niini nga aduna say kamingaw sama kini nga adunay nagpadulong bagyo apan dili pa kini makita dayon tungod kay layo-layo pa man apan kung hapit na gani nagpasabot niya na nga grabe gyud kusog gyud ning bagyo. So dinhi makita nato nga sa wala pa abrihi ang 7 ka silyo maong aduna na daay gihimo ang Ginoo. Una atong makita dinhi nga iyang gimarkahan ang 145 nga naila nato nga mga Israelita. Gimarkahan sila sa agtang aron pagpakita nga sila ang nanag-iya ang nanag-iya kanila mao ang Ginoo. So atong makita igsuon nga ang una di ay nga nagpatik sa agtang dili sa Antikristo kundi dili ang Ginoo. So atong nakita dinhi nga iya usang giandam ang iyang katawhan. Gani sa ako nang gikaingon kaninyo nga sa pagsugod sa Great Tribulation period o kining 7 ka tuig nga tumang kalisod sa tibuok kalibutan, mao kini ang panahon nga ipakita niya sa nasod sa Israel unsa niya kapalangga kini ug makita sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan nga wala pa diay mahuman ang plano sa Ginoo sa nasod sa Israel o sa mga Israelita. So karon din hinata sa kapitulo 8 atong sugdan sa bersikulo 1 nag-iyon dinhi Gipadayag kapitulo 8 bersikulo 1 sa dihang gitangtang na sanat ning karnero ang ikapitong silyo may kahilom didto sa langit sulod sa mga tunga sa oras ug nakita ko ang 7 ka anghel nga nagbarog atubangan sa Dios ug gihatagan sila og 7 ka trompeta. So atong mabasa dinhi sa bersikulo 1 nga adunay kalmado nga sitwasyon sa langit nga naman kay bisan pa ang mga anghel nag-anticipate na sila nga unsa ka ang mahitabo sa dihang ang ikapitong silyo kumpleto nga pag-abre sa linukot nga basahon unsa ka ang mahitabo. Ug unya atong nakita dinhi nga adunay 7 ka mga anghel unya ang matag usa kanila nagdala og trompeta. So unsa kay mahitabo inigtingog na sa tagsatag sa katrompeta. Sa ato nang nasabtan nga sa ilang panahon, ang trompeta ilang gigamit aron sa paghatag og warning kung adunay kontra nga umaabot o adunay importanteng mga bisita. Og ang pagtingog usab sa trompeta, usab pug kana ka simbolo
nga ang paghusga sa Ginoo magsugod na. Din sa versikulo 3 atong basahon, laing anghel nga may dalang bulawang sulanan sa insenso, ang miabot og mibarog sa atubangan sa bulawan nga halaran. Gihatagan siya daghang insenso aron idugang sa mga pag-ampo sa tanang katawhan sa Dios ug gihalad dito sa halaran nga diha sa atubangan sa trono. Ang aso sa sinunog nga insenso uban sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios misaka gikan sa kamot sa anghel nga nagtindog atubangan sa Dios. Unya gikuha sa anghel ang sulanan sa insenso ug gipuno niya kinig kalayo gikan sa halaran og gilabog ngadto sa yuta ug dihay sipa kaayo nga mga daluglog, kilat og linog. So nakita usab din ni Juan nga adunay usa ka anghel nga nagdala og sudlanan sa insenso. No, kaysa ilang panahon labi na sa templo sa una, ang labaw nga pari magdala og sudlanan nga insenso unya iyan ang pasuhan kay mao na ang simbolo nga ang ilang pag-ampo mipaingon sa langit og madungog kini sa Ginoo. Igsoon atong makita usab dinhi nga ang sudlanan sa insenso gibutangan og kalayo. Ug unya ang nahitabo niini maong gilabog kini sa yuta. Ug unya adunay dalugdog, kilat og linog. Sa ilang panahon sa una kining dalugdog, kilat og linog usa ni ka timailhan sa presensya sa Dios. Nga bisan ang Israel dito pa sa bukid sa Sinai, mao na ang ilang timailhan nga naa ang presensya sa Dios tungod kay adunay dalugdog, kilat ug linog. Apan kini usab nga tingog, mao pod kini ang simbolo sa pagsugod unya sa buhaton sa Ginoo sa tibuok kalibutan niining panahona. Usbo na ko igsuon nga kining 7 ka tuig nga tumang kalisod sa tibuok kalibutan, wala pa kini masinati sa tao apan niining panahon na ipabati na sa Ginoo. Para sa iyang mga kaanakan, mao ni ang panahon nga makita nila ang gahom ug gugma sa Dios. Apan sa kadtong mga tao, labi na tong mga hintel nga wala modawat ni Ginoong Hesus, mao ni ang panahon sa iyang pagpakita sa iyang gahom ug paghusga. So, ato nang tanawon sa versikulo 6, palihog lang ko og sunod sa pagbasa diha sa inyong Biblia. So nagiyon din sa versikulo 6, unya ang 7 ka anghel nga may dalang 7 ka trumpeta nangandam sa pagpatingog niini. 7, gipatingog sa unang anghel ang iyang trumpeta ug giulanan ang yuta og yelo o kalayo nga sagol dugo. Nasunog ang ikatulong bahin sa yuta, ang ikatulong bahin sa kakahuyan ug ang tanang lunhaw nga sabot. So sa pagtingog sa unang anghel sa iyang trumpeta, atong makita dinhi nga adunay dako nga sunog sa tibuok kalibutan. Gani nagyon dinhi nga nasunog ang ikatulong bahin sa yuta, ang ikatulong bahin sa kakahuyan og tanang lunhaw nga sagbot. So makita nimo dinhi nga kung moingon ta nga adunay climate change, so dinhi makita na daan nga grabe no, 1/3 nasunog ang yuta, 1/3 sa kakahuyan ug unya ang tanang lunhaw nga sagbot. So hunahuna igsuon ining panahon na kung anaa ka nga wala ka na makita nga green. So tungod kay sunog man, so hunahuna adaan nga grabe ang aso sa tibuok kalibutan. So mana nga unsa kay mahitabo kung naata nga makasaksi niini. Sa bersikulo 8, unya gipatingog sa ikaduhang anghel ang iyang trumpeta. Unya may gitambog ngadto sa dagat nga daw usa ka dakong bukid nga nagdilaab. Nahimong dugo ang ikatulong bahin sa dagat ug nangamatay ang ikatulong bahin sa mga mananap sa dagat ug nangaguba ang ikatulong bahin sa tanang barko. Igsoon dili nato ikalimod nga adunay physical nga ebidensya nga sa pipila na katuig ang milabay aduna gyoy mga bato nga gikan sa outer space nga gitawag natog meteors nga moigo gyud sa kalibutan. Gani usahay makakita ta gitawag natog shooting star. So kini sila gagmay kaay nga mga bato, so mana nga sa pagsulod nila sa atmosphere sa kalibutan, mahilis ra kini. Apan ining panahon na igsuon,
no, mo adto ka sa website sa NASA. So makita nimo ang impormasyon didto nga aduna sila gipang monitor nga mga meteors nga dagko kayo. Nga ang uban pipila ka metros ang kadaka, ang uban pipila ka kilometro. So dinhi gipakita ni Ginoong Hesus nga mabot ang panahon nga adunay usad kadako kaayo nga meteor nga gitawag ni na dinhi nga bukid nga nagdilaab. Ug unya naigo kini sa dagat. So wala ta kahibalo kung asang dapita sa Pacific Ocean ba Indian Ocean apan unsay nahitabo. Tungod sa impact niini atong makita nga adunay dako gyud kay nga tsunami. Gani tungod sa kusog sa impact niini nagkalayo sumana nga nag-iyon dinhi nga nangamatay ang ikatulong bahin. Ang ikatulong bahin sa mga mananap, no, 1/3 sa sea creatures ug unya ang 1/3 sa tanang mga barko nga naa dito nangaguba. Walay nun gisgutan dinhi kung aduna bay nangamatay nga mga tao apan base na sa atong nakita sa nahitabo sa Japan ug bisan pa sa Thailand ug sa Indonesia sa diyang mihapak ang dako nga tsunami tungod sa dako nga paglinog kahibalo man ta nga linibuan ka mga tao ang nangamatay. Apan ining panahon na igsuon mas grabe pa ang damage niini kay kung inyong tan-awon ug obserbahan karon kasagari ang mga dagko nga mga syudad naa gyud mahimutang sa atbang sa dagat. Ngano man tungod kay practical nga ang dagkong syudad naa sa dagat kay mas paspas man ang pagtransport sa mga butang o goods gikan sa mga nagkalain-laing lugar o nasod. So mana nga giingon po dinhi nga ikatulong bahin sa tanang mga barko ang nangaguba og nangalunod. So pag tingog sa unang trompeta, sunog sa tibuok kalibutan. Ang ikaduha, adunay meteor nga nagdilaab nga naigo sa dagat ug unya daghan ang nangamatay. 1/3 ang mga nangamatay nga mga sea creatures ug unya 1/3 sa mga barko ang nangaguba. Tanawon nato karon sa bersikulo 10. So, akong basahon, nag-ingon dinhi, gipatingog sa ikatulong anghel ang iyang trompeta. Unya nahulog gikan sa langit ang usa ka dakong bituon nga nagdilaab, daw sulo didto sa ikatulong bahin sa mga suba ug mga tinubdan sa tubig. Ang alan sa maong bituon kapaitan, nahimong pait ang ikatulong bahin sa mga tubig ug nangamatay ang daghang mga tao nga nakainom niini. So, nining panahon na, adunay lain, no? Nakita ni Juan nga star. Apan kung imong tanawon, kini nga gikan lang gihapon kini, nga bato gikan sa kawanangan, ug unya ang naigo niini sa paghulog dinhi sa kalibutan, mao ang tinubdan sa presko nga tubig nga mainom. Ug unsay nahitabo? Nahimong pait ang tubig og makahilo. So, makita nato nga aduna gyud kini chemical reaction nga nakapahimo sa tubig nga pait ug unya makamatay. Tanawa igsoon, sunog, tsunami ug unya nahimong pait ang imnonon nga tubig. So, mana nga atong mabasa dinhi nga perting daghana ang nangamatay nga mga tao. Sa bersikulo 12, unya gipatingog sa ikaupat nga anghel ang iyang trompeta, ug mingit-ngit ang ikatulong bahin sa adlaw, sa bulan ug sa mga bituon, ug mingit-ngit ang ikatulong bahin sa adlaw ug sa gabi. So dinhi igsoon sa pagtingog sa ikaupat nga trompeta, no, 1/3 na lang sa adlaw. So bisan og alauna, no, o odong tutok sa alas 12. Apan ang siga sa adlaw, mura na lag mga alas 5 na gani, kanang bugnaw na ang hangin. So dili kalikayan igsuon nga mo ngit-ngit tungod kay sa una palang trompeta, aduna nay 1/3 nga sunog ang nahitabo sa tibuok kalibutan, ug unya ang aso niini maoy ni cover sa adlaw, dugangan pa sa katong niigo nga nagdilaab nga bukid. Kaya ang impact nito igsuon, maka-create man gihapon to tungod sa kainit
maka-create gihapon og aso nga maoy mutuyok sa tibuok kalibutan. So ang nahitabo gud niini mao nga ang adlaw nibugnaw na, mingit-ngit na. Excuse me. Sa versikulo 13, unya nakita ko ang usa ka agila nga naglupad sa kalangitan ug mingon sa kusog nga tingog. Pagkaalaot gayud sa tanang mulupya sa kalibutan, inig patingog na sa tulo ka laing anghel sa ilang mga trompeta. So igsoon makita nato dinhi nga ang mensahe sa anghel mao nga dili pa day tumao. Aduna pa day upat ka trompeta nga patingugon o ipat ang tulo ka laing trompeta nga wala pa patinguga nga musamot pagyud ang kalisod sa tibuok kalibutan. Igsoon atong hinumduman nga sa kapitulo 6, no, 1/3 na sa mga tao sa tibuok kalibutan ang nangamatay ni atong panahona, punan pa karon niining katalagman sa kapitulo 8 ug unya atong tan-awon sa kapitulo 9. Kapitulo 9 sa gipadayag, versikulo 1 nagiyon dinhi. Unya gipatingog sa ikalimang anghel ang iyang trompeta, ug nakita ko ang usa ka bituon nga nahulog sa yuta. Yatagan kini og yawi alang sa bungaw paingon sa kahiladman. Giablihan sa bituon ang kahiladman og miutbo ang aso nga daw gikan sa dakong hudno, ug tungod niini mingit-ngit ang adlaw ug ang kawanangan. Unya gikan sa aso mihugpa ang mga dulon sa yuta, o gihatagan sila gahom sama sa gahom sa tanga. Gididaan sila sa paghilabot sa mga sagbot o sa kakahuyan o sa bisan unsang tanom. Makahilabot lamang sila sa mga tao nga walay patik sa silyo sa Dios diha sa ilang agtang. Gitugutan lamang ang mga dulon sa pagsakit ni ining mga tawhana sulod sa 5 ka bulan apan dili sila patyon. Ug ang kasakit nga antuson nila sama sa kalala sa pinaakan sa tanga or scorpion. Tulod sa 5 ka bulan, mangandoy ang mga tao sa kamatayon, apan dili sila mamatay kay mulikay man kanila ang kamatayon. So, unsay nahitabo sa pagtingog sa ikamang anghel igsoon, maong adunay usa ka bituon nga nahulog ug kini atong mailhan nga kini di siya usa ka anghel. Ngano man kay iyang giabrihan ang bungaw nga paingon sa kahiladman. Igsoon ang Biblia nagiingon gayod nga adunay lugar nining kalibutan nga gihimong prisuhan sa mga anghel nga gitagana sa Ginoo alang niining adlaw. So makita nato nga grabe pod ang spiritual activity niining panahona. Gani mabasa nato sa bersikulo 2 nga miaso, no, sama sa usa ka dakong hudno. So mana nga sa pag-abre niini nga portahan migwa ang aso. So atong makita igsoon nga sa ilawom gayod sa yuta, init kayo ug adunay volcanic activity. Gani pwede po ni siya nga hulagway sa usa ka bulkan nga dibuto, apan sa pagbuto niini adunay nang guwa nga dulon, pero kani nga klase nga dulon mura og scorpion kay mao man na ang nakita ni Juan. Apan kini nga klaseng dulon gidid-an sa Ginoo sa pagdili paghilabot sa mga tanom. Kay kasagari ang dulon tanom man gyud ang iyahang paakon og kaunon. Apan ining panahona ang ilang hilabtan mao kadtong mga tao nga walay patik sa silyo sa Dios nga ato nang nakita o natun-an sa kapitulo 7. So manaigsoon ang rason nga nganong gipatikan sila tungod kay gusto nga ipakita sa tanang tao sa tibuok kalibutan ug makita usab sa nasod sa Israel ang proteksyon nga ihatag sa Ginoo sa panahon sa pagdumala ni Antikristo. So atong mabasa usab dinhi nga ang katong mga walay patik or ang Ginoo dili tag-iya sa kinabuhi niining mga tawhana mao'y gipamaak ug unya atong mabasa dinhi sa bersikulo 5 nga sakiton sila niini nga mga tanga o niini nga mga dulon nga murag tanga sa 5 ka bulan. Ug tungod sa kasakit niini, tungod sa kalala niini,
mao nga ang mga tao maluya ug unya tungod sa ilang kaluya dili gani sila makadaog bisan sa pagbangon o pagkuha og kutsilyo kay ilang patyo ng ilang kaugalingon. No, adunay mga tao nga ingon ni ana nga murag nakumatos na nga dili sila makalihok, dili sila makasulti apan makadungog sila. O ang uban gani tungod sa kasakit no torture nangandoy na sila nga maay pa o mamatay sila apan giklaro dinhi nga sila magantos sa tumang kasakit. No, nagiyon din sa bersikulo 6 nga nangandoy sila sa kamatayon apan ang kamatayon may mulikay niini. So unya atong mabasa igsuon kung unsa ang katuyuan sa Ginoo nga nang wala sila patya o wala sila tuguti nga mapatay sila sa mga dulon. Sa atong ipadayon, nagiyon din sa bersikulo 7 nga ang mga dulon sa maghitsura sa kabayo nga andam sa gubat. Daw may koronang bulawan diha sa ilang ulo o ang mga naong nila sama sa naong sa tao. Ang buhok nila sama sa buhok sa babae o ang ngipon nila sama sa ngipon sa leon. May mga himbi sila nga daw puthaw nga sa lipod sa dughan. Ang hinaguro sa ilang mga pako sama kabanha sa daghang karwahe nga giguyod sa mga kabayo paingon sa gubat. May ikog og tudyok sila nga sama sa tanga o pinaagi sa ilang ikog, may gahom sila sa pagsakit sa mga tao sulod sa 5 kabulan. Ang hari nila mao ang anghel nga nagbantay sa kahiladman. Ang iyang ngalan sa Hebro, Abaddon, sa Griego, Apollyon. So, ang ubang mga Bible komentarista sa Biblia, mingon nga mao kuno ni ang gitawag nga mga attack helicopters. Apan kung imugong tanawon, mao gyud kini sila ang demonic creatures nga gitugutan na sa paggawas sa prisuhan o kay mao ni sila ang mosakit sa katawhan ni anang panahon na kadtong mga tao nga walay marka sa Ginoo. Gani sa bersikulo 11 atong mabasa dinhi nga ang nagpangulo kanila no usa ka anghel nga siya ang nagbantay sa kahiladman. Siya ang pinakahari didto ug ang iyang ngalan Apollyon or Abaddon. Sa bersikulo 12 atong padayonon nagiyon dinhi natapos na ang unang katalagman apan may umaabot pang laing duha. Unya gipatingog sa ikaunom nga anghel ang iyang trompeta. Unya may danog akong tingog gikan sa upat kay iskina sa bulawang halaran nga diha sa tubangan sa Dios. Mingon kini ngadto sa kaunom nga anghel nga may trompeta. Buhii ang upat ka anghel nga gigapos didto sa dakong suba sa Euphrates. Busa gibuhian ang upat ka anghel nga giandam alang sa oras, adlaw, bulan ug tuig aron pamatyo nila ang ikatulong bahin sa katawhan. Kitug-anan ako nga ang mga sundalo nga nagkabayo no 200 milyones, 200 million. Nakita nako nga ang nagkabayo may salipod sa dughan nga sama kapula sa kalayo, sama kaasol sa sapiro ug sama kadalag sa atopre. Ang ulo sa mga kabayo sama sa ulo sa leon ug migula gikan sa ilang baba ang kalayo, aso ug asopre. Tungod niini nangamatay ang ikatulong bahin sa katawhan pinaagi nining tulo ka mga katalagman. Ang kalayo, ang aso ug ang asupre nga migula gikan sa baba sa mga kabayo. Ang gahom sa umang mga kabayo ana sa ilang baba ug ikog. Ang ilang ikog may mga ulo sama sa bitin ug mao kini ang ilang gigamit pagsakit sa mga tao. Igsuon tungod kay mao kini ang nakita ni Juan kung imo kining i-drawing ngilngig ug kay nigitsura. No? So tungod kay mao ra man gud ni ang nasabtan sa nakita ni Juan apan sa ilang panahon iyan ang gi-describe no nga kung adunay pinakangilngig niadtong panahon na nga mga hayop, monster o guban pa sa mga istorya sa ilang katigulangan. Kini gipakita ni Juan nga puwerte gyud ning ngilngiga nga naman kay 1/3 sa mga tao ang patyon niining upat ka mga anghel. Hinumdumi igsuon nga imong mabasa dinhi nga sila gihapon pineriso didto sila ilawom sa Euphrates. Ang uban kanila miingon nga kini mao ang mga sundalo nga gikan sa Asya. So dinhi lang gyud dataman no mo sa atong pagsabot niini
apan hinumdumi igsuon nga sa pag-ingon palang daan dinhi nga 1/3 sa mga tao sa tibuok kalibutan ang ilang patyon. So hunahuna igsuon kung adunay 8 ka bilyon ang populasyon sa atong panahon karon, pila na lay nga bilin. So man nga kumingon ta ngilngig kaining panahona kay daghan ang nangamatay sa COVID, pero wala na gyud ni sa kumingking kung imong tan-awon sa perting daghanang nangamatay sa panahon sa Great Tribulation period. Sa bersikulo 20 nagiyon dinhi, ang uban nga wala mga matay pinaagi sa mga katalagman, wala maghinulsol sa ilang daotang binuhatan. Nagpadayon sila pagsimba sa mga demonyo ug ang mga Diyos nga bulawan, plata, bronze, bato ug kahoy nga dili makakita, dili makabati ug dili makalakaw. Wala usab nila hinulsuli ang ilang pagkamamumuno, pagkasalamangkero, pagkamahilawason ug pagkakawatan. So dinhi sa bersikulo 20 igsuon, makita nimo nga nganong gihimo ni sa Ginoo, nga nganong naay panahon nga gitagaan sila og 5 ka bulan nga bisan og nag-antos sila apan dili sila mamatay. Ngano man kay ang tuyo sa Ginoo mao nga ang tanang tawo nga mibatok kaniya bisan pa niining panahon na gitagaan paghihapon niya og tsansa nga maghinulso sa ilang mga sala. Manaigsuon sa ako nang gikaingon kaninyo nga ang pinakagrabe nga preaching sa kaluwasan mahitabo niining panahon na. Pero ang tao wala ang gihapoy excuse kabisan og gigamit na sa Ginoo ang pamaagi sa pagpakita kanila sa disiplina nga grabe kaayo apan tungod sa ilang kagahi, sa ilang kasing-kasing, nagpadayon sila pagrebelde. So makita nimo nga walay mahatag nga excuse kining mga tawhana. Dili sila makaakusar sa Ginoo nga dili patas tungod kay grabe na gyud ang pagpailob sa Ginoo. Hinuon nagpadayon sila sa ilang pagrebelde o unya nagiyon dinhi nga nagpadayon sila sa pagsimba sa mga demonyo og sa mga Dios nga bulawan. Igsoon, kung atong tanawon ang mga major nga mga relihiyon sa tibuok kalibutan, imong yung makita nga ang mga espiritu nga nagpaluyo niini mao ang espiritu ni Satanas. No? So mana nga ang pattern niini maong sa ilang pagsimba, aduna sila obligasyon nga buhaton ini nga mga Dios. No? Adunay purma sama sa tao o sama sa mga mananap. Ila kining tagaan og pagkaon, tagaan nilag bulak, himuan nilag balay-balay, sugaan nila. Matanawag gud sa Pilipinas igsuon. Makita gihapon ninimo nga pagsimba sa mga Dios nga nagiyon dinhi nga wala sila mata, dili sila makakita, dili sila makalakaw. So unsa may buhaton, kung maadto ka sa other Asian countries, bisan pa sa India, makita nimo nga ang ilang mga gihimo-himo nga mga ribulto, mga Dios, ilang kargahon, ngano man, kay dili man makalakaw. Kita nga nakasabot na sa kamatuoran, moingon gud ta nila nga nangaunsa man ning tawhana nga nailad man gyud sila. Kay man makita igsuon nga kining mga Dios nga ilang gisimba, sila may modepensa niini. Ngano man, kay kung imong gubon ang mga ribulto ning ilang mga Dios, unsa may ilang himuon, di ba? Ang uban kanila, mopatay pa gani, kay ilang dipinsahan ang ilang Ginoo. Ilang sugaan, ngano man, kay ang ilang Ginoo dili makakita. Ilang tagaag pagkaon, tungod kay ang ilang Ginoo wala may gahom sa paghatag paghimog pagkaon. So unsa may nahitabo igsuon, mao nga kita nga naabrihan ang atong mga mata, makakatawa na lang ta nga unsa man ning mga tawhana nga maingon pabitaw sa akong kailang magwawali sa una. Ningon siya nga mas maayo pa kuno ang iring kay kung imong drawingan ang plywood og porma nga isda, bisan pa og ang imong pagpainting niini murag yung isda, apan sa pagsimot sa iring, moingon dai nang iring dili na tinuon nga isda. So
So dili na nila kaunon, dili na nila dakpon. Pero ingon pa niya nga ang mga tao gani drawingan na ilang Ginoo. Moingon dayon sila nga kini mo ang Ginoo, mo ni ang among ampuan. Matong niingon siya nga maipairing ninyo kay makaila pa unsay tinuod nga isda o dili, unsay tinuod nga Ginoo o dili Ginoo. So igsoon sa dili pa moabot kining panahon na wala naglangan-langan ang Ginoo tungod nga aduna pa sa gibuhat nga lain. Pero si Pablo niingon gayod nga ang pagkalangan sa Ginoo ang budi pasabot ini nga dili siya gusto nga adunay tao nga mapunta sa kalaglagan nga gitawag nato impyerno. Ang gusto niya nga ang tanan makabaton og tsansa sa kaluwasan. Karon igsuon ato nang nakita sa palibot nga ang mga tao ang ilang gisimba, mga Diyos-Diyos nga bulawan, plata, bronze, bato. Dagan sa mga tao karon nga wala tuod ga simba og mga Diyos-Diyos nga mga ribulto. Apan ang ilang gipakahimo nga Dios mao ang kwarta, bulawan, no, plata, bronze. So mga kabtangan ining kalibutana. Ang uban gani kanila nagtuo nga tungod daghan na sila kwarta, dili na sila motuo sa Dios. Mao na igsoon usana sa mga senyales nga hapit na ang paghimuon nga pagsakgaw ni Ginoong Hesus kanato kay ato namang nakita nga mao na gyud ni ang gihimo sa mga tao karon, ang pagsimba sa mga Dios-Dios, ang pagsimba sa mga butan ining kalibutana. Ug nakita na nato ang prueba karon nga ang tao gusto lang nga anaa sa walay risgo, komportable sila. Mana nga subo nga palandungon nga daghan pagihapon ang mga wala mobalik sa pagsimba kay nahadlok sa virus. Apan kung imong tanawon ngano manggawas man sila sa ilang balay, moadto sila sa ilang trabahuan. Ug unya moadto sa mga tindahan sa mga malls kay magsuroy-suroy. Ato nang nakita karon kung kinsa katong Kristohanon nga mobarog sa walay kahadlok o katong mga Kristohanon nga bisan sa gamay nga dili sila makomportable, dili na sila mapadayon sa Ginoo. So manay igsuon, ang akong pagdasig kaninyo, usa kani kapag pahinumdom, nga hapit na gyud ang pagsakgaw sa Ginoo kanato, gisulat ni daan ing gipadayag, gipakita ni kanato, aron nga dili ta makalitan, tungod kay ang mga anak sa Dios, iyan ang giandam daan sa mahitabo, labi na sa atong panahon karon. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa mensahe nga imong gihatag kanamo. Nagampo ako Ginoo, nga imo kining gamiton aron sa pag-abri sa mga mata sa mga tao, aron nga sila usab mo ihatag nila ang ilang kaugalingong kinabuhi. Sa mga Kristohanon, nga sila usab mo barog sa ilang pagtuo sa walay kahadlok. Nagampo ako nga bisan sa among pagpadayon sa pagsunod kanimo o gani amo nang makita ang imong pagsakgaw kanamo nga hapit na gyud. Salamat sa imong presensya karong adlaw. Og kining tanan among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.